So yun mga kalamlam, another sharing na naman kalamlam. So bunggo na siya, GT 3.0. So yung problema mga kalamlam, hard starting. So maabot pa og kaunom nga redondo aya siya mo andar. So share na ko mga kalamlam kung sa pwede nga dahilan sa hard starting. Pwede siya sa fuel knock, pwede po siya sa wala siya supply sa iyang linya diri paingon sa iyang glue plug. Ini siya naman to hindi siya sumpay sa iyang linya sa glue plug, misiga yung indicator dito sa dashboard. So na-check na namo tanan mga kalamlam, okay ang linya diri sa iyang paingon diri sa glue plug. So okay ang iyang dagan sa iyang fuel. So dili na mo nakita ang mga kalamlaman nga nitabo. So iyang glue plug, so nambuto na iyang kalamlaman mga kalamlam buto ng tumoy. So ang uban na dili pang buto, pero simple ra ang pagtisa ni mga kalamlam. Minani raw kung diskupyado mo goods pa siya o dili. So mga basic ra ni kalamlam, pero nani ra pagtis mga kalamlam. Diri sa iyang kuan alternator na live diri sa alternator kini siya nga board live na siya. So likay lang ninyo nga di makadikit sa body. Yun ang itis diri, inyong papaak ni siya. Papaak, gamay lang nga paak. Dayon idikit ninyo ning sa body ang kaniyang yang body, yang glue plug. So di sa tumoy inyong itis kung musila siya, goods ni siya kung musila. Kung dili, so patay ni siya mga kalamlam. Mao ni among tinantangan. So testingan natog bag-o. Kaya mga kalamlam, testingan natog bag-o. So tanaw natog nabasay kasaban, nabasay react. Ayun mga kalamlam, itams. So mga basic ra ni nga mga sharing mga kalamlam, pero makatabang gyapon sa uban. Yun lang mga kalamlam. Few inches later. Yun mga kalamlam, natawad na to ang kuan, yang glue plug. So test na lang ako lang kung hard starting pa siya o one click ra. So atong testingan, start. Ini kita ka ayun. Yes mga kalamlam, follow, like and share lang mga kalamlam. Subscribe na kung kaday.